3, 2, 1. May sakamatan ko lang, kaglaw na dumdumaw. Wen, malso. Ay na, medyo natirat mo ta. Mag-suicide cut to Tallo lang. pangal na. Apay tatalot ti pangal na. Tallo ti pangal na. Duduwa ti pangal ti tao. Tallo. Kasi anong talaw? May kitang pangalwan, pangaltaw, pangalbon. Wow, at kalbo ka mo. Anyanagan ni Kuya. Anyanagan mo Kuya. Islaw. Islaw. Mo na. 1, 2, 3, go! Bagong Pilipinas, bagong mukha. May prinsipyo na isang salita. Break it down, go! Kaibigan nyo! Kaibigan ko! Everybody sing! Among lakarudan, agako na bayan. Nagriribok ko pa ilang dirit. Knock, knock, knock. Lakay nga kalbo. Break it down. Kaya nag-iimar tinagan na islaw. Ano? Among no sinukapsa na Islow? Islow. Kabagyan tani taon, islow taon. Manong Islaw, at asawa mo. Apay kung unahan nyo gawin. Ito yung kwada mo. Sikat ni Sonta si bungalon. Balo ka luya, tinapiyag mo natay. Natay, manong nga tawon nga balokan. 15 years. Makaisbo ka pa. Ikaw magpa. Kasi nga talaga noon nasa kaunda bagam na makaisbo pa. Word. Kaya Kaya asawa na tatanji ima na. 15 years kang awan asawa mo. Awan pulos tinaging girlfriend mo. Awan, nagswerte ka no si kami ng tisuling timasawam. Apay- Nang runa no siya. Wow. Word. Asawa ang petato nga laka. Word. No amas siya no siya timasawam. Hangkag luto. Wow. Hangkag lablabang. May pibiyag mo Hangka to. pagdaldalusan di unog ti balay. Manong. Hangka pagin inawon. Wow. Ganlas na hamwar aramidon. Anya. Hangka mangmangan. Matayan na. O sa tumo di kapigutan. Angkal. No sakmat ti mga asawa mo Islaw. Hang kapulos pagsisidaan ti bagkuong. Taapay. Ibuson ka pa'y taasay. Ay, animal ka, di nakarkaro nga matay, ang sakit ti bataw. Kaya natatrabaho ni Manong Islaw. Awan, kaya mo ti trabaho. Awan trabaho na. Kaya mo ti trabaho, 2,000 ti may sa oras. Wow, talaga? Wow! Nangina mo tatos nila. Agtatador ka na kasta na 2,000 ti may sa oras mo. O tapos, Tapos kaabay na giripri at among gami ng kalislaw niya at ti mini grocery medyo Villa 6. Oh. Agtatador ka lang di abay tirip ni nga kasta. Tapos no, dagumatang ante, royal man, ag nangakalipok ko na tamay may sang ang ipon mo. kano Ante, kukman, nga islaw, lipok. Dumawag kami manahapon ti panyunan ni Well, Uncle Islaw tissue. or tissue, tapno kwa. Well. Akan arubos ka magtunik. Naina. Pagdaksan ti awan asawa na, nabig marwaran ka. Nabingit ka rumati pa na dahil. Naina na biyak pa ilang agnasa. Uncle Islaw, dato Ayan, yan. tumawag kami. Thank you so much, mata. Punasa man ingin. Ayan, punasan na ka. Dapat alagaan ta ti audience ta. Apay tayo yung kabil mo ti kilikilay. Ikaw lang ka maningin, kapapain. Gusto. Mayatang. Mayat po tayo pipit. Dato yan, kuya. Mano titawon ni Kuya Islaw? 57. 57. Oy, nasapa pa nakalungtot mo ah. Di ka pa nagmarmara sa baka, langakang ka. Na-stress siguro ato. Ay, na-stress. Siyempre, awan asawa na 15 years. Kuya, among awan balak mo nga mga asawan. Naina, wati balak mo. Kuya, no bigat, agreeing ka telas 4 parbangon mapangkajisango balayaw. Oh, magsapabutong. Wan. Apay na ko na dyan. Agtadol ka lang kasta ni. Tapos. Agtutok okay. Itayang nga kasta ni, mailawan di mailawan. Ay, tata kuya, Nagkandog la okay, ay kukun. at tansyon kami ti may isang Ilocanos, so. Wan. Tapos, niya tinarami ko kinyam, arami do magkiningin. Bueno. Tapos pangarigan, inigamak taulog, Ika igamak na mo tayo ulong. No kinulting na taulong nga kalbo, ika na mo dati ulog. Kasjay Kung pinapispisan ka, papispisan mo. Wan, kasjay manipot ulong, agpapababa, agpapababa. Kasi ako ya islaw, manipot ulong, agpapababa. Ano sa nga 15 years na wanang apot, takalaon mo. Hanga nasaya nga karuba datoy, hanga managpadigaw. Ulitan, manipod ulong, ang papababa. Apay taaputong. Ano paputo? Ako nga pag-interesan data, damag kastak, pakadakdakkel pa eh. Buto kabalyo, ano? Ay, nga buto kabalyo, ang grupo pala kabalyo suna. Ato yan.
Agsana tayo. Ito mga marjing iman ni Suleng kinyan. Nagkikiman na ni Suleng. Manipod ulo. Nagpangamukan. Manipod ulo. Magpapababa. Matukay ta subi-subing mo. Ayan, siyak ni Auntie Suleng. Ali amak kam. Hindi nang sama mo. Magyam ang mukha. Pasama ano kaskin hanga kaskian. Nyarakan mo. Siyak ni Auntie Suleng. Syakmet ni antikal nga ingin. Apit Auntie Kel. Anti nga kaukukal. Kumansyon tayo ti may isang Ilocano song. Nay, agore ka. Nangyari ito nga, nagadumot eh. Nay, Kalye data ni Uy nga nagadumot, likaw na. Maina. Kasano no, gutad ka, di pa ikot nagagagas. Yung maano na sulit at nakulak mo. Di ka mamlatangkal ang problema ka. Well, Ayun. Kung punasam na pangkalsama na kidugong. Ayan, dato yan. Pagsamot ni pinala sa mula, original merkado. Nasikil na ito'y nakulak mo Paano na ba ito? Alamin niya Alam mo naman, sana yung mouth. Wali-wali yung kasikot mo. Palakpakan na yun isno! Patakan nyo, atutupay, patakan nyo! Patakan! Ang kamay ni Kusa. Napahanap ng pasyal, piti bakla. Napahanap ng pasyal, piti bakla. Napahanap ng pasyal, kunanan, ay islaw dumanan ka rito'y, islaw na at tugaw ka. Ada yung tulong ni Matagita. Yalanda ka tuga, huwag kang aglupisak. Imuskaat na mga kastan. Ayan. Ay, takan ikaw ka no. Makapaalal ka Islam. Wala baka makita di pipit ko. Uy, taukal mo dita bakla. Nakagalot. Tatayaw. Hindi ka makulong. Loading. Ata signalaw. Kami anupay man lang mga papispisang kabangkal. Ayusaw. Ako rin kasulay. Oh. Video ikas jay tanong makabuya ta ijay. Oh. Aglisit ka tumader ka pa. Aglusi ka, aglusi. Stand. Okay, ako rin ka. Ciao. Ayan, kasta ni Kasta. makabuya ta. Basta. Kasta. Hindi ka makulong. Ako rin ka nagpipigsamat akan lamog katusan. Ayusaw. Ayusaw islaw. Hindi ka makulong. Gwapo ka matislaw kung ngalngal ka. Hindi ka makulong. Ay mababaina. Hindi ka makulong. Ano lang ka mapispisan? Oy, pagkakanaw. Paano magkakahap? Hindi ka naglasto ka mo islawan ang pangakarina. Bungal ka lagarudon, ulbod ka pa eh. Hindi ka makulong. Kunalang. Ay aday ka pa'y ay hayat ka. Hindi ka makulong. Ay! Ay mababaina. Panna mo ipungaw. Inyati ba Pagaya yumal. Inyati ba pati ulo ni Manong Islaw? Nyati babati ulo mangkal. Mga babatoy. Lalakayang katil. Para. 57 anyos kan agsasanga ta urmot mo pinapaya mo party bagbagin. Ito yan, Dati Ibas. muging. Mugeng. Kita nalanit na mugeng. Hindi ka makmugeng. Aray ko nasakit mo dati mo pa mo itik all ko tulang. Ay mababaina. Hindi ka makmugeng. Ay mababaina. Hindi ka makmugeng. Kunanan. Ay aday ka paena. Hindi ka makmugeng. Ham! Oy, pagam ka na. Oh, nararamid ko. Kay ko na di kan sa inigamak muging apan na panalpakan. Ulit naman. Nasa kimot Ulit yang daw. mo Hindi ka makmuging. Kunanan. Ay Oh, aday kasta. ka paena. Hindi ka makmugeng. Ham! Lawlawaan mi lang iguyod king kan naranggas ka mal. Oh, si kakanaw. Nang siya, nang
Uncle, ba't nanto may sakit nagtatanim, at madibagbagay. Apa nakita, tapisan si kakit di ah. Magmadi tibagbagay. Wow. Na magmadi ano tumakki ka, tawari ka na makaisbaw. Anya ti babati muging na Uncle Islaw. Nya ti babati muging mo. Kaya Kaya ito, agong. Bay matagong na ni gwapo siguro ato di ka banbanwagan. Uy, nagwapo dato. Inigamak agong. Jagong na. Basta. Nagururay ka man suling. Kapila. Nagangsag. Imis bukang ka. Napang ka nagpaoy-oy. Aptay ta punasan ta. Nasa atin yung tisyo. Aptay ta punasan ta imam. Papapay matanggo. Ukrada. Papapay sa imam. Kunasan. Mabalinaw. Meron. Ang utang man ang kal. Ang utang. Hindi na kaya. O di tatago. Ako. Inigamak agong. Paglutluting tila kay. Ay mabang. Nauyaw mo dati bakit at natugtong na ako na. Inigamak agong. Agong akadugtong. Inigamak agong. Punanan. Ay ada yung kapay ay ayatan. Inigamak agong. Kaya niya ang katawan niyo. Inyati babate agong ni Manong Islaw. Ano? Babati agong. Ang mabalin Tingiwat ang tiyalang kawalan na jingiwat ka o. Dito tayo, dito pinagpala. Ititan. Huy datoy. Amon datoy. Nagmayat ng iliglig, nagbit ng iliglig tas tibaginan na sa kuna. Tapay. Halimbawa layos. Wag. May angkla na nga dagos ako. May salat. Hanggang matay nga dagos ako. Ay, dito tayo timid. 50-50 biyag na to. 50-50. Kas ano 50-50? Kaya siyempre, no, dumog, balusok mo, barukong na. So, na ito'y mangisalakan kinya na, sumulamang patay kinya. Ititan. Timid. Inigamak timid. Ay mababay na. Inigamak timid. Nagbibig sama! Ay mababay na. Inigamak timid ko na lang. Ay ada yung kamay ay ayatan. Ow! Ay mababay na. Aktibab ka ba? Inyati babati timid. Nasuso. Rere na naman. Ito yung tungod. Dito tayo, karabukop, bueno, tungod. Hindi tatatungod. Inigamak tungod ay mababay na. Inigamak tungod ay mababay na. Inigamak tungod mula na. How? Maguray ka! Kaya manan! Nagado kami nga, si maalat ang audience, dato'y pa'y factory di pe. May naranggas. Ang analanggas aja, nagarsagid ka lang. Ang tungo ka gawin na ang pelalalpas. Nagado nga may guy, dato'y pa'y kami kala. Kapag mula ka mauka. Inigamak tungod ko na na. Ay adayo ka pa ayatan. Inigamak tungod ay mababay na. Inya, di ba ba ititungod ni Uncle Islaw? Barukong. Tumater tayon, Hey! barukong. Ne, Panginaan, nadaanan lang dati pagbibiyag tubing. Aladar ka ng kal kay Jita Barukong. Barukong nga. Uncle Islaw, agpil, aguray ka! Ang final pass! Final pass! Final pass! Sustinero mo na sinugaw. Wag ang ngani tayon. Pagkastoy katit, ano nga makataray suling? Patidok ato. Ay, no, patidok na ito, gabuma. Wag. Uncle Islaw, agpili ka, inya kaya mo. Petroleum jelly, wino tire black. Nakain ko lang to. Di magamit mo nga daw, petroleum jelly, minitar black. Tanawang tatuang kangalugi. Kinaman ko kita. Ang kamangalugi dito yan, Uncle Islaw, ni Upa nga guyod dati. Inya kulay di mo ngay na. Black. Black. Siyempre na ubayos. Dato yan. Akala niya tinaramit ko tabarukong mo, isumat taramit yung di barukong nihin ha. Ikaw matay, ma'am. Inigama barukong. Ay, ang mga intanong. Idaanon mo ay pauyas ko. Ha? Ang irugin dito, irugin dito. Inigamak barukong. Ay, baba. Paina. Inigamak barukong.
ang lamang. Managpatiguak, sige, ganun Anak to ba nga nagbain kinyam ni Ramas ko tabaro ko. Oh, sige. Hindi ka madalagan pa damang ukulan da ka. Oh. Damang ukul na. Inigamak baro ko. Eh? Ang among tagpuspus kinyaw kas dyan. Ang aso mo medyo baybayag mo mutaan na kabibitin nun, narigat ni mabibitin, nasa kitipos ong. Inigamak baro ko. Ibaybayag mo! Baybayag mo ah. Inigamak baro ko. Babayina. Inigamak baro ko. Ay adayo ka pa yan ayatan. Inigamak baruko, duwa. Inigamak baro ko. Yok, yok, go. Inigamak baro ko. Ay mababayina. Kinulitikot baro ko. Ay mababayina. Piniltikot baro ko. Ay mababayina. Kinakot baro ko. Kuna na. Yunag mo. Ne, kinutik di mo ngay mo kutsi mo di Uy, mo mayat nga. natin nagsusukan niya. Abay ah. Ang nga nasakit. Abay ah. Awan sumagirat, panay gugot. panay mo Wala dam. ang iit. Malislis tagigis mo. Sige. Kina. Kinautkot baro ko. Kuna na. Kautong. Kinulding ko di baro di ko. Mungay mo. Baka ada girlfriend mo dita. Ay, awan mo galang, awan nagungot. Go. Kinautkot baro ko. Kuna na. Kaya dayo. Inumwak baro ko. Nay, anang nga lang diri kinya mainungwang ka. Inungwak baruko. Sanggol mo. Ano mo ah? Inung. Ay, sinangdong mo, tatasusok ka mga inong mo. Guys, inungwak baro ko. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Oh, limbita. Ore na nagluwa si kanang mouse. Ana na iligtas ti bagina. Intudok mo kumaata no na suicide bigay. Ay, nauri na limbitin si kanay. Ang kalinya ti baba ti baruko. Yan, tiba barukong mo? Buksit ka no. Ito yun yung Dato, yung tawag na pagsasalatan dato yan, kiling tay. Rusok. Inya ti Tagalog ti rusok. Sikmura. Inya ti English ti sikmura. Stomach. Stomach. Haan nga stomach. Nyangay. Iti na. Ano? Dahil rusok ti Tagalog na sikmura. Ti English na indasan. Apay tayong dasan. Ni, in the Father, in the Son, in the Holy Spirit. Amen. So, at English ti rusok, indasan. Indasan. At ito indasan ang kal. Ating ini. Na? Inya English dito. Datoy, dati timid na, ti English na datoy, frozen. Apay ta prusan. Baba. Baba ti baboy. Mga tamang prusan nyo. Baba ti baboy. Ito tayo te. Indasan. Ang kal, mula una yung anak tupay Mariot Kinyam. O, dato yan. Inigamak ba? Indasan. Ay mababaina. Inigamak indasan. Ay mababaina. Inigamak indasan ko na lang. Ay adayo ka mayayayatan. Inigamak indasan. Ay mababaina. Diba? Muray na lang idilat si ka. Oh, dapat nalamit ko. Oh. Mati, naging didibot. Ay, Anya ti babae ti rusok. Nya ti baba ti rusok mo. Pusog, kitak tapusog mo man, Uncle Slaw. Kitan mo Ang lang. milabiit. Siritok lang. Suripin milabiit. Na! Wala nga na ti marunggay, tay tugkol ko, agugbo mo biga. Pero na, Walang tsaga! Wow! Wow! wala, knockdown. Oh, nataw! Awang paso mi chay. Knockdown na. Napalob! Napalob. Ay, kita nyo din nakapalob ang nakali. Kita nyo, impact na isa lakan ni Suna. Mabagok ko may sunak, dapat agpahos nyo ulo na kunanan niyo. Oh. Aanta na isnay kali di timid na.
Ang anak bounce. Iso nga na swerte ka lang ta islaw. Alright, ayan, thank you so much sa tapos yung first time piningin. Ang kami apang kong awit, nagsubli kami pa apo damdama, at perform kami pa apo, nagdi kakadwame. Maraming Ay pay daw salamat. awit apot at ibabuya yung tatangarabi. Nga ipaay itisuling daos ban kat kasla halo-halo. Umununag umimimas. Rumang grabe, puwing pintas. Palakpakan tayo ng tingasulay. Salamat kiningin. Salamat na Ay, ipagarabi.